Then sakto gabi na po, nabalakan na siya kay dito siya kauli kay muli pa siya sa Talumo. So padulong to siya karon. Kita tayo niyo kasi mas dul-dul na kalsada. Ikan ta diri sa Barangay Maa. Okay, I will update later. Dul na ta mga sir. Dul na ko sa Victoria Plaza. Naman siya sa may Macdo daw siya. So dali na lang yun sir ha. Box stop. Yun si mas Chamak. So yato Montero na white. So many minutes. Para si sir at sugatun sa masigabong palakpakan. Ini ra ka dere? Oo. Nga, bata pa yan. May kung sulod. Buwat na ko. Radyo ko. Yeah. Hinamandar. Ito yung susi? Nasa si Okay, ma'am. Airport lang, 4. Kami lang. Tulog lang, 2. Tulog lang na ng CR, anak. Kailangan ko ng table. May katong tingin bitaw. Sa ano ni ang cartons na daan. Ano nabong. Subayan ang kain siya. Sa kabitan. Okay. Start daw. Wala. On lang ha. So temporary lang usa ta.
Ako na ibutang dira sa filter, ako na ibugkot ng wire. So kung hindi gid mag-start og matong susi ni mga spare, ito yung subayan ng iyang connections ani sa imong starter. Kanang wa siya ilabay diri padulong ba. Karon bisan pag kuan, biyahe ni mugma, tingnan lang imong datay sa. Wala ka tong kulis di maulian. Biyahe na ko ni. Ako dado ko ni. Adlaw ko siya. Naglag balik ko siya. Okay. So, andar na. Kita na pa andar ani kung makaandar ba ta. Sige na pa mariskyo na sa panahon kagwang. Uy. Andar man. Aircon be. Uy, maglaaw sa aircon eh. Aga na sila, sir. Bye-bye. Bye, sir.